Mitubag ang buhatan sa Municipal Economic Enterprise and Development Office sa lungsod sa Trento, Agusan del Sur. Kini may kalabutan sa gipaabot nga reklamo sa mga namaligya sulod sa merkado publiko kabahin sa nagbaligya og isda, kinason ug uban pa atol sa pagpamaligya sa mga usad farmer vendors matag alas 2 sa hapon. Unod sa maong reklamo nga unta himuong patas ang proseso sa pagbaligya sa mga individual pinaagi sa pagkuha og pwesto nga sama nila diha sa isdaan seksyon. Kahibaluan nga ang isdaan seksyon nihit ang mga pumapalit og dako ang ila matud pang gibayaran sa paglukat og permit diha sa ilang mga pwesto og dili matud papatas para kanila. Gumikan nga arkabala lang ang ilang gihatag matag adlaw sa mga namaligya. Sumala pa ni Laylani Lacro Panuga ang miduhed sa Trento. Matud pa niini nga gitugutan sa local chief executive ang pagbaligya sa individual nga ilang gireklamo. Nang ato ang nagabaligya diha sa ubos, ang amo lang yung gialaw ana sa iyaha. Ang iyaharag yung mga kinhason. Kay kana siya gikan na before pa nga gipasulod ang mga usad farmers vendor diri sa ato ang palengke. Kauban na siya didto sa kaning linya sa NSN. So apil na siya nga baligi balhin diri. So ang iyang baligya ana mga kinhason o kanang mga lato. So kanang mga gikan gihapon sa dagat pero dili siya allow magbaligyag isda diha. Gani ato na siyang gibadlong. So adtong after sa Pasko amo na gid na siyang giistorya nga dili na siya pwede mamaligag isda. So nakaundang na siyang pamaligya. So karon niduol siya didto sa taas kay nga ang iya laging sa ato ang executive kay ang iya laging baligya is kana man lang yang original gyud nga baligya nga mga lato, mga kinhason. So dili ako ang nagtugot ana diha nga mobalik siya. Muna nga wa pud tay mahimo kung gibutang siya diha. Pero sa kondisyon nga dili na gyud siya mobaligyag isda. So sa nakita pod namo wala na gyud display sa isda nga nahitabo diha effective atong January. Dugang panipanuga nga bugtong mga kinason lamang ug mga halamang dagat ang gibaligya sa mga individual ug walay bisan usa ka isda ang ilang gihanyag ug gipamaligya diha sa pwesto sa mga usad farmer vendors. So hangyo nila karon sa gobyerno nga unta ilang hatagan og pagtagad ug aksyonan ang mga namaligya nga usa sa mga nakaapekto sa ilang panginabuhian matag adlaw. In the heart of changing lives, kini si Brigada Peter Luloy Abulok, Brigada News.